Hello everyone! Kumusta? Ilabi na gyud sa mga katawhan sa Ginoo. Nasayod ba kamo nga ingon nga mga Kristohanon aduna kitay dako kaayong responsibilidad niadtong mga kaigsuonan nato nga anaa sa mga pag-antos o nagaatubang og mga kalisdanan ug mga kasakit sa kinabuhi? Ania ang 5 ka responsibilidad nato niining mga tawo nga nakasinati og mga kasakit sa kinabuhi. Una, iampo sila. Buhat Kapitulo 12, versikulo 5. Ikaduha, ang musimpatiya diha kanila. Roma 12:15. Ikatulo, ang maghunahuna kanila. Hebrehanon 13:3. Ang pagbisita kanila. Santiago 1:27. Ikalima, ang paghupay usab diha kanila. Job Kapitulo 16, versikulo 5. Kana lang og unta nakakat-on ka niining 5 ka responsibilidad ingon nga Kristohanon ngadto sa mga anaa sa mga kasakit. Daghang salamat ug God bless sa tanan. Bye.